Drama presents Handumanan So Ka Awit. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, niining akong kaagi. Ako si Yogi. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Secret Lovers. Ano pa na sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasangan ka? Yugi. Unsa? Nasakpan ka ni... O lagi? Yang usawa mo na ni mo. Kapila na ba ka nasakpi? Nakoy plano. Unsa man na? Unsa ni? Nganong nag-set up din Ali, babe. Naibaw ko nga, dili ko deserve para nimo. Nagkagusa nimo. Yuki, Pero gusto na kong mag-usap. Please. Pakasli ko, Ali. nag-propose ka na ko? Human ka na sakpi? Kuan ka ng... Sa tinuod lang. Gituyo na ko nga mag-away ta. Aron, makaprepare ko ani. Unsa? Pakulo na to tanan, uy. Ako isaad ni mo na mag-usap na ko. Kung pakaslan ako ni mo. Muhatag ko sa kong pagsalig ni mo, Yogi. Ugunta. Dili na ko ni mo pasakitan og usapa. Dili na, Ali. Promise. Thank you! Thank you, thank you. Grabihan ko di mo makadagkayod, bay. Siyempre, mag-usap naman ko. Nangita ka na kong trabaho nga dako-dakog sweldo, bay. O na din sa Cebu City, bay. Nasiganahan ka. O sa mga trabaho. Call center agent? Oo, dako mo ko ng sweldo. Oo niya. Malayo na day ka na ako. Karon na ni. Gusto ko nga matrabaho ta maayo samtang wa pa tay anak para makatigom ta. Sige. Basta way sagol binuang dito, ha? Promise. Way binuang alam. Yes! Kao ba na kitag balik? Mas maayo sa bay. Para nakoy kailadaan din Aw, ikaw pa. Dali ra kay ka mag-amigo eh. Ikaw pa. Dali manggani kay ka magkapang chicks. Dili na karon, bay. Focus na ko sa mong future. Kumusta man ka diha, babe? Okay na ko, babe. Trabaho, bay, ragid ko permi. Wa kay lagaag diha. Wa, baby, oy. Buutan ki ko diri. Pero babe, dili sa ko gusto nga dili ka maglingaw-lingaw diha, uy. Gusto sad ko
ko nga mag-enjoy ka kay dili ra balalim magtrabaho. Salamat, babe. Sige lang, kung di na ko busy, basin mo, suroy raw niya ko pohon. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise. Mayo kay may uban ka karon sa birthday sa atong manager? Gusto na sa kong malingaw sa kong day off, bay. Oo, ano yun? I hope you enjoy it. Yes, Ma'am Martha. Enjoy ra kami. Ay, ma'am. Bago din natong kauban, ma'am. Wa pa mo magkaila kay wa pa man ka makaduty gikan bakasyon. Okay. Hi, Gwapo. Oh, hi, ma'am. Kagwapa niya. Hoy, mahilis ba ako, ha? Oh, sorry. Samot ka kagwapo nga namuha ka. Sige pa. Pagkuha ko mo gimnanon dito, ha? Sige, ma'am. Salamat. Excuse me. Matas ka nahan baya, gatwinkle-twinkle baya. Pilit man ka na imong tinanawan ni Ma'am Marta? Ngano ka? Gwapa kay bay. Nya, sexy. Nano siya uyab, bay? Way uyab, bana hinuon na Huwag to sa lang nasod ang yung bana. Uy, mau ba? Naman. Sus, kung ako'y bana to, di kong trabaho layo eh. Kagwapa daw. Nya bay, kung patulan ka ni Ma'am Marta, masugot ka. Ha? Ha? Dili eh. Loyal ako ni Ali, bay. Bantay bitaw, tanawon bitaw na to. Yugi, balik ko later, ha? Na ako'y meeting. Ako, ma'am? Yes. Gusto na ako nga ikaw na maimuuban-uban ako sa akong mga meetings. Ayaw ka bala ka. If madugay tag-uli, extra income na nimo kay overtime naman na. Okay, ma'am. Sige na lang, mag-uban ni Ma'am Marta bay. Trabaho ra na, bay. Ayaw pag hunahon nagdautan. Unta, trabaho ra gid ta na kutob. Kay anha ra magina magsugod nga ma-inlove kung magsige kuy-kuyog. Bay. Unsam ko. Si Ma'am Marta na lang gid ang pirmi nga naasa kong nauna. Piktado sa kuskisulti sa kong amigo na. Nalutan na ka ko ni Ma'am Marta. Kumaw. Parehas ba sa kami gibati? I love you. Ma'am. Yes, I know. I know, paspas na kaayo. Ako sad, ako makasabot na ako. Miniyo ko. Huwag na iba ako nga miniyo ka. Pero dili man nato control lang itong kasing-kasing, diba? I love you too. Tinuod. Oh. Gusto na ko nga maako ka. Kana kong... Iman ako. Yes. Iyay mo na kayo ko. Unsa man ako naibawan? May lain na day kang kitrabaho diha?
Ha? Oh. Nganong murag na kurat man kaayo ka? Ha? Wa ka masuko? Wa, uy. Nganong gutaw masuko man ko. Dili ba lalim nga, nagtrabaho na gani ka sa opisina o niya. Gihimo pagid kang right hand sa inyong manager. Bilib na gid kayo ko ni mo, Yogi. Nagbago na gid ka. Responsable na kayo ka. Oo. Oo, bitaw, Ali. Doble nga akong trabaho din eh. Maoday busy na kayo ka o tagsa na lang ka manawag. Abibyan ako, namabay na pa diha. Ha? Wow, eh. Di na mahitabo, no? Ikaw ra ako. Sige na kay may buhaton pa ko, babe. Ha? Bye. No, sa Miss Martha. Ihik mo kayo nireplyan. Huwag perming busy. Antuon ako sa iyong office, babe. I'm sorry, Yuki. Pero I think, kinahanglan na nila itong undangon. Unsa? Nga naman. Tungod kinagilty na ko. Nakasahan ako, og Unsa? mutugan na lang ko rin mas tinuod. Gawas ni mo. Naapa ko'y laing uyab. Unsa? Sakto pa. Duhaming imong kapit? Oo. Maong undangon na lang ni Nato. Mas maayo pagid siguro. Bisura na eh. Pero, sige lang. Mau manisakto. Kalimutan na ako si Martha. Ma-file kong leave. Magibakasyon ko sa kong asawa. Basig makalimot ko ni Martha. Kapresko sa hangin din ni Biboy. Salamat kaayo ha nga. Nigahin yung kaog oras para nako. Nag-enjoy kaayo ko og na-relax ko. Oh. Babe? Yogi, Ali? kalahon ba ni mag-yun na una? Okay na ka? Yeah. Mag-serious ako ha? Murag ka na imong gitawa? Kay mangumusta ka na ko din sa opisina? Or basin o si Ma'am Marta ang imong gustong kumustahon? Dili oy. Oh, okay. Bay, ni bakasyon sa si Ma'am Marta. Kay nauli ang yambana. Unsa? Nebaw kong sayop kini akong gipati. Pero, di ko may mutang nga. Di magkakita niya. Iligbalik na ko, Jude. Mag-message ko nga. Magkikita ko niya. Aron mag-istorya may balik. Salamat kinito nga ka. Oh, dito nga ako kay na ako'y mga na-realize, Yuki. Unsa ba na? Dili din ako kaya nga mawa ka. Parehas ta. Mabuang ko sige ko na una mo. O gusto na kong padayunon ko na unsa may naan na to. Bahala nagpatako. Yuki. Naibaw ko nga daghan og mujad sa mong sitwasyon ni Martha. Pero di mo makasabot kung kamo na mo ina sa ingon nga sitwasyon. Selfish mong paminahon,
Pero padayon mi kung asa mi malipayon. Dini na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.